Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon. Nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangalan nga Baldo. 40 anyos, taga Bohol pero nia na karon sa Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gibati sa kong asawa. Guol na gid kay ko nining iyang kahimtang karon. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa didto pa kami sa Bohol. Ingon niini ang mga panghitabo. Medyo init ala. Taas sa kadlaw. Mapauli na klong tantod. Igo-igo na nga nakatunga na ko sa akong gigunahan dinhi sa akong baol. Sa akong uma. Maglungag pa baya ko sa among paniudto? Kay manguli na turo mga bata gikan sa eskwelahan. Ay, nita uy. Si Ima ka? Nag-unsa makasbay? Si Fame maning nagsagit pa dong din sa akong uma? Oh! Ah, si Mama! Nga naman! Si Ima! Ayaw! Ima! Ayaw pa! Pagdol na ako! Ayaw, pagdol na ako! Ako kini si Baldo. Imo ba na? Ano, ka? Hadlok ko, hadlok ko! Hadlok ko! Ay, dapat Diyan ako. Dupog sumikas ako mga bukton. Padalipdan ka. Huwag makapanghilabot nimo. Basta niyan ko. Huwag makamasakit nimo. Ayaw kong biyahe! Ayaw kong biyahe! Ayaw kong biyahe! Dili ti kabiyaan. Dili. Unya? Unsaon man nimo ana ron sa pagtrabaho, ha? Ambot, ma. Napabay may mga anak nga pakanunon. Nag-eskwela. Unya, dili pa biya si Ima nako. Kakanaog lang gani ko. Dinhi sa silong kay natuog na siya. Pero kung magpata na gani, kinahanglan gyud nga na ako siyang kilid. Usa ko na yung gikahadlukan, oy. Wa ko kay bawo, ma eh. Kansa man na magsugod? Ambot. Wow. Matuo ka ba ka man, no? Nga sukad lang na siya naabtan og panlabas sa sapa sa untong tutok. Laing na siya, ano? Unsa? Uy, basig binuangan nagdili ingon nato, oy. Ay, di man ko kumutuog ingon ana gud, ma. Mas mutuo pa ko nga naggutman na siya dito sa sapa. Kay nalapasan man gud siya sa kaon para paniudto. Ug mao na to. Usahay, dili na siya magtingog. Ug usahay mokalit na siya hilak. Ug may panahon pa gani ba nga blanko na siya nga murag wa na makaila namo. Ug ang grabe gid niya nga gibuhat katong naghunahon na siya magpakamatay. Jesus, Ginoo ko. Ay, Ginoo ko, nervyos man siguro na Baldo. Ipadoktor na lang nas ima, oy. Musugot sab ka si ima, ma. Oh, di ba may panahon man nga dili mo andar na iyang nervyos umutunong rang ikasulti? Oo. Mas permanente man na siya na kung ikasinabot. Kana lang murag matandok ang iyang kabuhi o magutman. Mao na nga maingon siya ana. O kanang biyaan lagi nako, mura ra siya og mubati nga wa na siya seguridad. Ay, kun mauna, suwayi kumbinser nga magpadoktor. Pero ang kwarta sa lagi mao eh. Nga ano ba ko'y tarong trabaho yun eh. Imbis nagtrabaho ko og construction kay maayo na lang. Apan wala lagi ko kabalik og trabaho sukad lang nga naingon siya ana. Ay, O nga nag-uman na lang ko. Pastilan. Ay, kabalaka ng kwarta, oy. Amot-amutan tana. Basta magpadoktor lang yun si Emma. Kinsa ra man ko'y magtinabangay ba? Kita ra man yung managpamilya. Maong tabangan tana. Magpadoktor lang yun si Emma. Alright. Mikalit lang ning gibati sa akong asawa nga gitawag og nervous breakdown. Ingon sa doktor nga tungod kuno na sa stress, mga problema. May gi-injection sila sa akong asawa. Naulian pud unta. Matagbuan na siya nga injeksyonan ini. Apan pag-abot sa pandemic, sud sa 2 ka tuig, wa na siya ma-injeksyon ni. Kay namalhin naman sa mig puyo diri sa Cebu. Unya, maglisod kami sa pagbiyahe-biyahe para pa-injeksyon. Ug unya, Nagmata pa di ka, Ima? Dili ko makatuog, Baldo. Uy, di na pwede. Ibaw na baya kasi imong kondisyon, ha? Baga di pwede nga pirmi ka nga kuwang og tuog. Kay motrigger na Ang sa akong pagkabuang. Di ba ingon man ko, ana? Tabla ra na ako'y usa ka buang. Gipatambalan man gani ko nimo og doktor sa utok. Di, uy, wa may gingon ana ang doktor. Masama ni ana. Dahil na, mga tuog na ta. Dili lagi ko makatuog. Ha? Bisag unsaon na ako nga makatuog ko. Di ko makatuog. Ima. Unsa? Mauna ma. Murag, nabalik na sa pagibati ni Ima. Ug nahadlok na sab ko mga. Kay dili na mo gawa sa bahay. Dili na makigsultig mga tao. Okay lang niya nga dili maligo og pila ka adlaw. Ug pirmi na lang tulala. Ya, di na nimo ipadoktor diha. Wa man ko kibaw ma kung asa nga doktor ko maadto. Ug usa pa, sige kong duty. Ay, kun mao na, ihatod na diri si Emma sa ato. Kay nay mahibaw mo adtuan na siyang doktor. Kay naa pa man tong doktor nga matagbuan mo inject niya. Ihatod na diri. Dili ko. Im, para naman ni sa imong kaayuhan. Dili lagi ko. Gaya ni mo guho eh. Aron ingno nasad kong buang ko. Pakaawawa lang gid ko nimo. Dili man gud. Ah, basta ka dili ko magpatambal. Dili ko buang. Dili ko buang. Nahasol sab ko ni gibati sa akong asawa. Pirmi na lang init ang iyang uo. Dili matog. Magsige na lang og hilak bisan way ikong hinungdan. Kanunay mahadlok. Hasol gid kaayo. May trabaho man gud ko. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Ang sakit kuno sa akong asawa kay nervous breakdown. Unsa may hinungdan aning sakita? Kay wa man gid ko'y nahinumduman kung gaano nga naan ning sakita ang akong asawa. Ikaduhang pangutana. Magsige ni kunahona ang akong asawa sa among kalisod. Ug usahay, mapasaran og kaon. Usa ba sab ni sa mga hinungdan kung ngano nga nasakit siyag saman ini? Ikatulong pangutana. Sa wa pa ang pandemic, gipadoktor ko ning akong asawa sa amoa dito sa Bohol. Matagbuan siyang injeksyonan. Mukalma baya siya adto og maulian? Gikinahanglan na ba niya tong maong injeksyon? Wa na ba ni kaayuhan kining sakita? Ikaapat og katapusan. Gikan sa pagpandemic, wa na ma-injection niya ang akong asawa. Kay gibalhin naman migpuyo diri sa Cebu. Ug di naman siya gusto nga mopauli pagbuhol. Asa man ka dinhi sa Cebu ang posibleng makatabang sa sakit sa akong asawa? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Baldo. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sab ko si Dr. Rene Obra maging uban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay usa man ako ka medical doctor, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran diri kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri ba sa among buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga "Untangle binds that stop you from pushing harder." Okay? Untangle binds that stop you from pushing harder. No? Naa gyud tay mga kakulian, mga obstacles nga atong maagian sa atong pakigbugno niining kalibutana, no? Di gini smooth sailing. Naa gyud mga kakulian, pero makuha lang kita. No retreat, no surrender, ha? Kung sa imong gusto, mahimo ra gina, hinahinay lang. Alright? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Baldo, 40 years old. Taga Bohol gini siya pero naa ni siya sa Cebu nagpuyo, no? About ni sa iyang asawa, no, nga nervous breakdown ba to iyang asawa. So may pagpaminaw diay sa mga taga Bohol ug mga taga Cebu. Dinhi sa Cebu City na kudrigi hawira, no. Si Dr. Colonel Virgilio Sinisa, si Dina Sinisa diya sa Apas Lahog, no? Violita del Castillo, Elvira Dingbing, Pipito Estipuna, Gilda og Diling Binabayi, og mga taga Batulans Compound, Compostela, Cebu. Ah, Kamumukan Dos ba ni? Pablo Rosita Batulan, Bernadette Francis Calib Montisilio, Arnel og Rosita Table, Ruby Tabli Salera, Susan Anthony Dimpas, Cora og si Rico Tito og si Samuel Batulan, no? Joel Andales, yung pagpaminaw, no? Pero may gini si Joel makig anong uban nato sa atong programa kini akong sulira, no? Yung mga kaubanan diya sa La Libertad, Negros Oriental. Maayong pagpaminaw ninyong tanan og mga taga Inupakan, no? Mga Didusi family, maayong pagpaminaw. Kining uban sunod na lamang pod. So ang problema ni Baldo kay tungod ni siyang asawa. Unang pangutana ni Baldo, ang sakit kuno sa akong asawa kay nervous breakdown. Unsa may hinungdan aning sakita? Kay wala gyud ko mahinumduman kung nganong naa ining sakita nga akong asawa. Well, kining nervous breakdown manggod, Baldo, mo na atong pinulungan sa inunta mga kita, mga Pilipino, mga Bisaya, no? Morbag nakalitan, nakurat or na kwan kining gi-atake sa mo lagi na nervyos, no? Oh, so daghan kayong mga hinungdan nganong mag nervous breakdown man ang usa ka tawo, no? Ang mong pagtuon, again, ako Dr. Rene Obra, usa ko ka psychiatrist, mao gani mong bread and butter ning mingon ng anxiety, stress, mga depresyon, mga problema sa kinabuhi. Wa gyud tawo nga moingon nga wala siya problema sa kinabuhi. Kitang tanan naa, including ako. Unsaon man nga dili ta mag nervous breakdown, we must know how to dance with the music. We must be flexible. Kinahanglan nga taas kay tag pasensya. Unya kinahanglan nga kung naa tay mga problema, ako na nagiingon sa makadaghan dinhi sa atong Sibya o ngadto sa television nga bago lang mi nag-record ni Eric Espina sa Channel 47 nga walay tao nga walay problema kung balikon, pero kung naa tay problema, we must share our problem to somebody nga makasabot nato, somebody nga maka-keep og sekreto, somebody nga dili marites, somebody nga maka-empathize, makakuan ba sa imong kuan gyud, dinungdan sa imong problema, dili inoon magbugal-bugal, somebody nga kanang makasabot, no? Dili judgmental, dili inon ka husgahan ka, ikaw mo sayop gud, mao ni mao na ana yung basulo na nung ka. ka. So selective ka kay kung magpataka lang kag share po sa imong problema, mahimo kang sumsuman sa inom sa mga standby da sa inyong barangay naglabay nimo, no? So daghang mahinungdan ngano mag-nervous breakdown ang tao na siya'y hormonal, naa po'y genetic loading. Ah, naa po'y mga tao gyud nga it runs in their family nga dali gyud sila ingnon ta magka problema about psychological problems. Ha? So kuan ko ni siya, makurihian na ni siya if you do ask professional help. Akong balikon sa gatusan kay gayon nga ayaw mo pagpanuko, pagduol og kanang doktor or psychologist or psychiatrist or bisag ordinary doktor o kanang rather other specialty o pari or guidance counselors kung naa tay problema, kay usahay baya bisag unsa ka maayo nimong inunta talented kay ka, taas kay kag educational background, di biyog ka po ka makatambag-tambag sa imong kaugalingon. You need somebody else to help you arrive to a solution or remedyo. Ikaduhang pangutana, magsigi og gunahuna ang akong asawa sa among kalisod ug maha ug usahay mapasaran og kaon. Usab basab na nga hinungdan nga nganong nasakit siya sa maniani? Of course, kung mapasaran ka sa pagkaon, wala na kay glucose o wala na kay enerhiya nga mopadayon ang imong lawas pag-function normally. Gitawag din namo sa mga pinulungan sa mga doctor og mga kanang hypoglycemia. So may mahitabo og sa katawo hypoglycemic, tamlay, di naka-focus, mao lagi na, wala enerhiya kay kini manggong glucose or kining carbohydrates or mga vitamins and minerals nga atong ginakaon, makuha sa atong pagkaon, mao man ni maghatag og ginunta kanang vitality or kusog sa atong lawas kay madama ni sa pagdaloy sa dugo, musupply sa mga vital organs sa atong lawas like sa brain, sa heart, sa lungs, tanan. Kung deficit kaniya ning pagkaon, mag-hypoglycemia ka, mura sa kag dili ka una-huna og maayo. Mura kag malipong niya lahig gani mong paminaw. Akong balikon sa makausap pa, gastric emptying time is 2 hours. So after 2 hours, we need to take something per orem para nga dili ka magka hypoglycemia. Ha, or madaot ba nun imong tiyan, magka-gastritis ka na kay problema sa imong estomago. Ikatulong pangutana, sa wala pa ang pandemic, gipa-doktor ko ning akong asawa sa amo sa Bohol. Matagbuan siyang injeksyonan. Mukalma baya siya adto og naulian? Gikinahanglan ba gyud niyang maong injeksyon? Wala na ba diay kaayuhan ning sakita? Well, wa ko kay balo kung unsay injection sa doktor diya sa Bohol, Tagbilaran. Naa may tay mga psychiatrist nagpractice diya, no? Doktora Joy Adolfo Bueno, Doktora Daplas, Doktora Fe Costales, Doktor Virgilio Andan. Ako ning mga graduate sa Vicente Soto Residency Training Program, ang kadaghanan na nila wherein diha manggod ko nagdugay as a department chair. So mga maayo ning mga psychiatrist ni sila na nagapractice diha sa Bohol. So ayaw pagpanuko sa pagduolan nila. Kung pagtuo ang injection na nila mga tambal para sa nervous breakdown, no, general term magud ni, pero daghan kay tag mga diagnosis sa psychiatry about la mga mental problem like schizophrenia, bipolar, major depression, daghan pa mga drug related nga mga problema. So depende na sa clinical judgment sa imong attending doktor unsay tambal nga gihatag. Makaingon ko nga dili ming mga doktor makatsansa makatagna unsa kadugayon na paghatag sa tambal sa usa ka pasyente, magdepende na sa level of improvement. Ha? Ikaw pa to katapusang pangutana, gikan pag pandemic wala na man ma-injeksyon ni ang akong asawa kay nibalhin man sab mi pagpuyo diri sa Cebu ug di naman gud muduol muuli og Bohol. Asa man kaha dian mi diri sa Cebu posibleng makatabang sa sakit sa akong asawa? So naa naman mo diri sa Cebu, wa man pud nimo gibutang ka sa dapit sa Cebu, pero kung duol mo sa Cebu City, muadto mo sa Vicente Soto Memorial Medical Center, Center for Behavioral Sciences. Na diha si Doktora Glinda Basubas, Dr. Chinchin Villero, Dr. Fred Tampos, daghan na mga doktor diya, no? Nga andam og tagana nga. Moatiman niya. Ingna lang, doktora, dok, gi-refer mi ni Doktor ni Obra. Ako ning mga graduates diha sa among residency training program diha sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto. Alright, daghan tag mga mapilian mga tambal, magdepende pod sa imong financial preparation. Alright, so hinaot nakasabot ka, Baldo, sa akong gina speaker nimo ug ngadto sa libuan, millions ginaminaw karon sa atong programa kini nga akong suliran, labi na mga taga Bohol. Maayong adlaw ninyong tanan ug hinaot nga okay ra atong kinabuhi bisan pa man og daghan kay tag mga problema, no? Pirmi sunod mo na yung mga bagyo sa atong lugar, pero resilient lang kita, no? Baluta mo dance with the music ug kay baluta mo become stronger to overcome all these mga trials sa atong kinabuhi. So once again, ako si Dr. Rinobra. Thank you very much ug from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.